Yo, what's up mga kasubad? Yan, dalawang chikiting ko gustong maligo pero saan wala may akong dagat punasan mo. Maligo mo? Punasan man. Ikaw Wes, say hi. Hi mga viewers. Ikaw Liam. Uy. Ali ba? Uy. Magyulawon ng usa ka anak nako. Hi na, shout out. Shout out. Maligo mi sa unasan. Sino ba? Yan. Sige, dira na lang. Okay ra na diha. Sige. Di subad na diha. Di subad na. Sige na. Ha? Ko. Maligo sad. Sige diha lang. Hindi ako ligo. Ayo dito dahang tuyong dito. Kira lang okay ra diha. Nak nakoy tigmo nimo nak. Nakoy tigmo ninyo. Kanang kuan ba tigmo? Tigmo gud. Si tigmo. Tuan ba? Sige, English ang tigmo ay. Kana pangutana ba? Oh, nakoy pangutana. Unsa man isda ang mudako pa sa dagat be? Oh, unsang isda ang mudako sa dagat? Sungit ang pagkaon. Yam. Unsang isda ang mudako pa sa dagat na? Oh, right. Oy. Right ako nimo god. Ay mga kuan sagbot sa dagat. Naghunas man. Hunasan man. Sige. Ano halagod magko-kabo unsa man? Ha? Magko-kabo. Sige. Oh, nagkuha na ako kabo oh. Oh, tagsa mo aning kabo. Grabe kainit dong. Mga ligo pa mo. Basahin ninyong tuulo ninyo. Sige na. Oh. Lingkod yan, lingkod. Asa ta? Nahan gamay. Punasan man gihapon.
Dia lang ay, dia ra okay na dia. Okay na dia. Oh dia oh. Kay dili na malubog. Okay ra ka dia, Wes? Wes. Okay ra ka dia? Ina. Uy. Tanaw diri ba? Uy. Hindi siya mo tanaw sa camera. Hmm?